Nasa ka? Hi guys, mayong hapon sa inyong tanan. So, ngayon ato nang nakuha diri ang package nga na ato na nga bungkag kagabi agabi isa carton guys. So, mao ni siya ang sulod sa carton tanan. Nga ato nang na kuan. So, kini siya guys ang bag. Ang kaning mga bag guys, kang saysay ni Asya. So, Michael Kors nga bag. So, iyahan ni saysay kaning tulo ka bag. Kanang sapatos pod kang Vincent o kanaa kang saysay po na siya. Kani sa masiguan ni kinsay masiguan ni sa sapatos. Dayon kani kang Koreana nya kani po dayon ako dayon ning sandals ug daghang kayong salamat ati kay nindot kay siya nga sandals guys. Nindot kay siya nga sandal. Dayon di apoy kuan lotion ay conditioner. Nya na apoy sabon ken ay Colgate. Nya na apoy kape. Napod tay sabon nga Dove. Kanipod kang saysay po ni siya nga sabon project ni siya nga sabon guys. Og daghang kayong salamat ati sa blessings nga imong gipadala. Nya kini po dayon di ay spaghetti. So kaning spaghetti lutuon ko ni kay birthday po ni Princess Karong Pizza Noibi. So ako ning lutuon ug sa birthday ni Princess. Kay ignan ko pa to siya nga uli. Anong mo pa uli. Dayon. Ani white sugar. Napod white sugar niya. Kani din siya guys. Naay kang saysay ng mga dress. Kani kang Richmond. Kani po guys. Ako ana ana mga dress kang saysay ni siya guys. Ana siya niya. Ni apoy chocolate. Mana siya nabilin kay gikaon-kaon na. Niya. Kani balunan ni nila ni Koreana, Pintoy o kang Cyril. Niya na ako din ang mga kwanda ni guys nga gipakuha ni Ate So di adanhin niya gisulod ang iyahang gikuan nga para kang saysay di ay relo na apoy kana ang kuan Arios na ay bracelet dani guys nga Gucci. Di Gucci nga bracelet Gucci ba ni dahil naapoy gi-message niya danha o daghang kayong salamat danhi ati sa imuhang gipadala diri sa amo dili mi makapalit ani ati nga mga kuan nga mga ingani tungod kay grabe ka mahal mga branded siya nga mga gamit guys. Ug daghang kayong salamat sa imuhang blessings nga gihatag kini siya guys cortina na siya kani pod siya kana ang sarong nya kini siya panty ni siya og bra kang saysay Victoria's Secret na siya nga brands nga panty. Dayon kini po dayon di apoy bedsheet kana punda. Ug daghang kayong salamat sa blessings nga imuhang gipadala dinhi. Nya kani po siya guys kang mama, kang manang, kana pod kang mama po na og kang manang sabon. Aw kana ang lotion, Colgate, white sugar og kape. Nag-brown out guys, nya magluto sa panihapon. Atong lutoon magluto sa bawta sa tanghon. Ganiha nag-adobo si Koreana sa kanaang tangkong. Iyang gipasud-an ni mami. Tangkong. Tangkong. Udlot sa kuan ba? Kamuti. Ya, karon magluto pud ta magsabaw pud ta sa tanghon guys. Atong isagol corn beef.
So ato na ning lutuon guys kay para makapanyapon na si Richmond. Mama, nagkauno naman ang kamot sa imong mama. Gutom na? Naka-order ko og kuan guys kana ang series light sa TikTok. Solar ni siya. Yan ako gipataod guys kay kuan man na siya, solar man na siya nga Christmas light. So di na tanid magkuryente ani kay solar man siya, naalay init siga na siya perminti. So manang dito ani rin sa ako gipagkuanan niya og ladsang kay para nga magbitay na dia og magkidlat-kidlat na pud ni ang atong kuan balay. Kidalat nya kay duha man ni siya kabuok guys. Kaning isa dire po na ko ni siya ipa kuan kun didto gani ang tanong. Dito Dire gani ang taong. May di ana si Manang guys nya ato na tong ihatag ang sa iya ha. Mari ako bahin. Apod. Mari ako bahin. Alo. Libre na nagkaroon dito. Sana all. Diyan ate, akong ihatag sa iya ha. Thank you so much, Ate A. Daghang kayong salamat sa mga blessing. Yan na apoy kape. Yung nalulong, no? Ha? No? Oh. Madam Puti. Oh, Madam Putik di ay. Yun, Kang Madam di ay, kang Madam. Kuya, sa sulanan si nanay ka. Ang kang mama, naara kang mama, kaya wala pa man si mama nakauli. Tapos kagayan. Naugba na kung makauli siya. Silupin nga dako. Nga, mauli na po sila guys. Nanate, ako na nahatag sa kang manang. Salamat, Ate A. Sa mga blessing. Daghang kayong salamat. Sugar nila. Ano yan? Ato na mi guys, kay gabi na. Nagabinan ko, kaya akong agalo ng uwan. Nari sa salay. Yan, nataon na po na to atong aninipot. Amal ito isa. Guba ni Koreana. Daghang kayong salamat ate e dani sa imuhang gipadala sa amo ug amping ka kanunay diha akong pangayon sa Ginoo nga hatagan ka kanunay sa kabaskog sa lawas, ipalayo sa mga sakit ug daghan pang grasya nga moabot kanimo ug amping ka kanunay diha ate e. Ay ate, tinyo kasi mag-ipangatag sa mga gabi na tong sa ako, mga sapatos, itong mga gamit ako nga uban, o sa mga bracelet, o mga earrings, pati na po sa alawas. Thank you kay ate. Salamat, Ate A, sa tanan. Muli pa dala sa amo. Salamat ate sa sapatos o sa buminan, malaking tulong na po sa amin. Maraming salamat ma'am sa gipada. Hatag ni mga bising sa mga. Thank you sa lahat ma'am. Sobra na kayo niyang bising sa amin. Salamat, Ate Da! Nasa ka? Ay, ate, sa kuno siya. Salamat, sad. Salamat, salamat. Di, ikaw di. Mama. Kamu ra dahil istorya ha. Singgit siya. Og daghan yung kayong salamat sa mga blessing sa tanan-tanan na nag-share ng blessing sa amin. Daghan kayong salamat sa inyong tanan. Og si Richmond humana na siya panihapon. Ala sige Cyril panghipusan na dahil ni Cyril kay aron maling ko. Siya pakatulgasan ng bata dayon panghipusan na dahil ni siya. Manihapon ta guys. Atong sudan kay sinabaw nga tanghon. So mga unta ang bata kaon otro. Amen. Panihapon. Sige na.
Pagkuha Koreana og ginam. Ginong man. Ako, masigo. Uy, maluglog ang baba na siyo. Sa liguan. Ambe. Ginong sa. Ambe. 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 Ayaw ba? Ambe ba? Ambe. Ambe. Ginong gulo sila. I love you. Vincent! Bunga. Vincent! Mana to? Ay, tago Data sa man yung bata. Yan pag ako. Kaon ta guys. Ito guys. boy. Ano ba ito? Kung puyo mo ni? Marami ka nakasabaw pa rin. Kurang mo. Ito man ikaw. Ewan ko kung mura. Wala gito. Tapos ginangos. Bugno, hindi mo nakapili. Ako na. Bugno. Ang lugan. Kurang ba ang mo sito? Labot nga kinanag ako mali. Ito ang hindi mo. Hindi ka kuha. Lahat. Ayun. Ah. Hindi na ginigilubong. Lunes mo ganun kuwanda na. Hindi man siya guwad eh. Lunes mo kuwanda na. Karang lunes nga. Tingin report mo na sa pare sa diyan. Sino? Isukan mo yan? Ito pa. Karang lunes ko agi lubong ganun sa tabo eh. Tingin report mo na sa pare. Mas Vincent dito ba? Parisa na to ginamos guys. Paning ginamos na hindi mo Asawa. guys. Gali. Gani. Ba man dilata na basta sa bawal ay ganun butuon ba kay kun. Ang konsistensi. Wala na. Para ibabaw yung baka. Baka. Ang Hindi konsistensi. ka nakasabaw sa bata. Kuan ka sa paraw ng apelid ko lang. Ano ka? Ano ko na? Better maka. Kung pinapasad yung matisda. Sana ko. Pag corn beef, humot sa kuan baka. Pag kinapa, humot isda. Should man puro kumot karne yung tinapa. Ang bigkot kayo. Nalimot ko sa lasa. Beef flop. Ano ang lasa beef flop? Chicken beef. Baka niyo po. Beef gani. Diyan pagka-turn ang bit. Ang English sa baka kay ikaw man. Karni gani, karni. Apa? Ang karne unsa naman. Yang corn beef nga nang walay mais man. Ang mais, Yang corn man dapat. corn. Corn beef. Tao ba Di na? man na corn kay Beef man. ang Tao ba na pinyato nga wala pinya? ang kaniyo. Kanda mo na siya. Muna siya. Ang kani, Muna siya. gigaling siya, giuban sa mais. Oh. Asa mo mais? Ang galing naman, hindi lang kita. Ang taon na kasi mo magkakita. Ang kaon sa reka. Galing mo na. Also dayo. Ano pag-abri ni mo na na puti mo na? Dahil lahat ang klase sa mais. May puti, may yellow. Ano tao? Masaya ko ba ka kung may uma? Tama. Gani ugma. Bis na. Uy, bis, Merkulis? Nga, sesyon kanina. Merkulis pa ba? Merkulis? Ulit, Jenny. City na pagmatuon. Ha. Bagong ka. Tagam. Mama kelas enggak gua. Ulong. Ang chat sama stress dito. Pero ipasa lang ako sa hospital.
Right, bigyan. Ano yung kurani daw mo Kaganiha ko, na kaganiha ko, ang mga bata, nag-message ang Mistra, alas 10 pag papauli na. At din man. Ay, Gaya hibo mo na. Tagahan na kapatay. Mismo simbahan ng hibo mo. kung daan kayo sa banda. McDonald's yung Jollibee ako. Oo, pati yung Jollibee. Pinera ganito nga. Kwan, punta sa, kapag sa bukol pa. Ikaw sa una na ba nga? Sa ibinto, hapin. Ikaw sa una ba dili yung pong abot yung 79? Sa bulto. Buhol to. Oh, 79 bro. Ang kakuha nang sa buhol kaya dili gidawat si bunga tagang kayo building. Ikaduha ba yan ang Cebu? Pinakaduhan. Kusog ng ito sa ato ito 79. Dato ang sa buhol nga niya ikaw kay kami aljo na to may pagpangabuno ay pagmunya gina mo dito sa dangan. Grabe yung Ay, muna sa kaya Jupul. guys nga nahitabo sa Ay, siguro. ako yung sapasyo. Kaya ate Alcho. Saan may matikot hindi ka linong sapa. Ikaw nga. Ang sa din Nicole, ikaw sa kabalo nga naglinog. Pero wala mga kahoy lampan-lampan na. Kakana sa lubi. Sapa nga glagaak lagi. Ikaw pegas dyan ang sapa.